Tay pre, Jong, nanday mong pares PG dia, oh. Uy, pre. Ano nagtok mo dari? Problemado mo kay pre. Problemado mo kay mo magnabuan og lubi ninyo mga naw. Bro, sunugag pispan. Inay, problemado kayo kay kada sa kanit kan reporten. Unsa gid problema mo ra pre? Saan ko din ang mga problema ha gud ninyo? Oh, lagi pre, kung sa ari pre be kay aron makabalo kag unsa akong problema pre. Unsa gud ay problema ano pre? Bisag napay tapang na ba? Naguna-huna mo po pre sa ako ang kadit karong 14 ba? Ngano pre? Kay ang baho, perminti man ako nga di na ako makalimtan. Lagi? Ha, naunsa gud taon na inyong mga problema? Problema ba gud na oy? Ha? Unsa gid baho na pre? Murag inanim tong baho pre sa simuta gali. Oh my God! Wow! Ang grabe asgara pre, murag inununan. Murag inununan.